Nag-inspeksyon na ang Philippine National Police Regional Office Command sa Region 10 sa ilang ammunition depot. Humanhitabo ang sunog dito sa Camp Evangelista sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City, niadtong nilabay nga semana. Mismong si Police Regional Director Brigadier General Benjamin Acorda Jr. ang nagmando sa Tanang Police Office sa Region 10 nga inspeksyon ng mga ammo storage niini. Atol sa inspeksyon, ipaniguro sa PNP Region 10 nga luwas ang lugar kung diin nahimutang ang ilang mga armas ug bala, ug labaw sa tanan mapaniguro nga dili mahitabo ang nasinatian sa mga sundalo niadtong nilabay nga semana. Now we are just waiting for the result kasi ang sinabi ko hindi lang sa Camp Alagar kundi in all tenant units at saka ibang mga stations. Lalo yung mga nakukumpiska ng mga explosives at saka sa ibang police units natin pina-inventory ko para to make sure that hindi sila magiging fire hazard or mga accident hazard. Gawa sa pisikal nga inspeksyon sa PNP, ipatanausab nila sa Bureau of Fire Protection ang lugar aron mapaniguro nga kanunay sila nagsunod sa mga patakaran sa gobyerno sa pagtipig sa mga bala ug armas. With regards to the nagkakandak din ng BFP sa atin no sa not only sa mga ammunition kumbaga sa buong facilities namin sa PNP, there is a regular check-up by the BFP. So na-clear naman lahat, sir? Kasama naman. Okay. In addition to the memorandum at saka inspection na ginagawa ng ating EOD sa region, I encourage especially those custodians to make sure that these are properly placed in sa mga apoy, saka proper safekeeping kasi may procedure po yan, lalo yung mga explosives at munitions, may talagang safety standards na sinusunod. And please, yung mga nag-i-inspect, i-facilitate lang yung inspection nila and make sure that everything is declared kasi baka mamaya may tinatagong mga explosives dyan na mga nakonfiska or kung ano man, dapat maging transparent kasi mahirap yung mamaya may naitago pa pala dyan, hindi nasama sa inspection. Una nagmando si PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao sa tanang buhatan sa kapulisan nga i-inspeksyon ang ilang armory aron mapaniguro nga layo kini sa tanang klaseng kadaot. Gipanalaminan sa PNP ug AFP ang hitabong sunog sa Camp Evangelista kung diin mokabat sa 27 milyones pesos ang kaptangan sa gobyerno ang nasunog. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe.